and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Naibong na lang si Ubitang isultihan ni Patrick nga hilom nga milakaw si Michael ug nagda kini og backpack. Gisusing nila ang kwarto ug ilang nakita nga may tulok ka bakanting hanger nga wa na t-shirt nga gihangir nini. Unya didto usab sa ilang Emily igo nga napahuway ang iyang inahan mao iyang nabati ang pagsangk ni Michael. Uy, may nagsangpit man. Ug murag si Michael. Ah, siya cute. Gikamay ko niya. Niya si Michael. Wa man lang ni magpahibaw nga mo ang heroine. Ay, Michael, wa magkapahibaw nga mo anhi ka. sorpresa ko na ninyong tita. Hain siya. Pangayoon ko na iyang pagtugot nga magkasalta, Emily. Michael, dili pa, uy. Dili pa, Mike. Dili. Naunsa ka man, nagsabot ba yatabahin ini, ha? Anong naingon mang kaini, Royn? Di ka gusto magminyo ta? Dili sa ingon, anak, Mike. Pero may kisabutan ta. Muhuman una sa itong pagtuon, dili pa? Wala ko mo eskwela. Mike, ay kung pagbinuang ko. Tinuod ang isulti ko. Wala ko musuod sa klase, pila nagkaadlaw ron. Hindi na tinuod. Nagkita ba yata dito? Ayaw kong pagbinuang, Mike. Tinuod ang isulti ko. Miyadto ko sa eskwelahan tungod di mo. Pero pila ka adlaw. Uwa na ko ganahin mo eskwela. Unsa? Michael, nagtiaw ka lang. Dili na tinuod. Magpagkasalo na tayo. Unang padayon ng eskwela. Please, di ko gusto mawa ka na ako. Nga na bang ingon anak man ng gisulti ni mo? Naibong kay ko ni mo ron. Wata magsabot og ingon ini. Si Tita Noring, bakisulti ko. At tubangon ko si mama mo. Naunsa ka ba? Kung binuang lang ning imo ron, hunungan ning binuanga ha. Wa ko makagusto ini, Mike. Tingali atakihon pa si mama kung masayod ini nga magminyo tango pata makahuman. Laina eh. Ano man ka, Michael? Mura man nagdilit na ikaw. Tingali nag-drugs ka, di ba, Mike? Kinahanglan ba mo gamit kong drugas? Una ako makikatubang kang mama mo. Sorry ha. Mapugsanon ako. Mike, tanawa ko. Atubang ako. Gano? Anong naingon ka man ini ron? Di ko gusto mauha ka sa kong kinabuhi. Butang nga di ka na mahitabo, Michael. Gawas kong pagbuot sa kahitasan nga kuhaon yung akong kinabuhi pag una. Di ko mawa ni mo, Mike. Muna itong kipanumpaan, dili ba? Mutapos una ta. Gamay na lang kung paabuto na to. Pero humata mo tapos, kinahanglan una nga manrabaho ko. Muna gisaad ko kang mama. Og nahibaw ka bahin anak, wa pa? Puutan ka, Emily. Kaugit ay, nagbinuang ka lang kinako, no. Gisuwayan lang ko ni mong masuko ba ko, mauno. Tayo pa nga nagdamag ang backpack. May lakaw ka? Magkuyog na paglakaw. Kung musupak si mama mo nga magminyo ta. Nga pangasawon ti ka. Ay, pulos lang din ka binuang, Mike. Uy, nagbinag ko, nagyod ka ron. Ang ngayon ni kayong katawa, Emily. Musamot ka kagwapa. Kiulog-ulog ganasad ko ni mo, hosto na. Di lang ko ni mo pa na yun nun. Di artas tukaran. Gusto unta ko. Pero basik nagmatas mama. Di papahuway man to na ako kinakain ng iyang lawas. Og ako sab nangutaw ko sa among mga linaphan. Ang na kun mudayon ka pa. Sa eskwelahan na lang ta magsultik maayo. Pinalagi ka lang wa ko musuhod. Pwes aron di ko masuko nimo balik pagtungha sa klase ni Muhammad. Tubagak ko ba? Kung tinuod nga pila ka adlaw nga wa ka motungha balik sa klase para magkita ta kada adlaw. Nga naman ka? May kulit pa kasi mong agtang. Ngano ka, uy? Mawa ra ni. Mawa ra. Ang unsa man, Mike? Nawa na. Sige.
Adto na lang ko. I love you. May gusto na. Gusto na kay pasig na nagtanaw na itong among mga silingay. Okay. Makita ta sa skola. Musunan ko balik. Salamat, Mike. Pero sorry, Sunday ugma, way klase. Monday na lang. Oh, imorong phone, oh. Kisa lang nanawag. Imong sutor. Sutor ba, uy? Si Lula ni mo Jovita. Oh, ikaw, oh, pakigsalti, oh. Kari-kari ta. Hello, Lula. Lula, di ay imong apo. Hello, Lula? Ay, naaday ka diha. Manungwa man ka magpahibaw na ako, oy. Sorry, Lula. Nagdali mo ko. Kung tingali sabog, pugungan ko nimo, mulakaw ko. Ay, naunsa nga nung mupugong mangko nga moduaw man di kang Emily. Magpahibaw gidunta ka apo, aron dili ko mabalaka. Sorry, Lula. Gimingaw lang ko ni Emily. Pastila, ni mong bata ka. Ay, nanikus pa ha, nga mulakaw kang di magpahibaw. Nabalaka ko kay may kibati makakaslawas mo. Sa imong o. Okay na ko lang. Gitambalan ko ni Emily. Ikaw, gyud. Na, sige, pauli na. Paaboton ko. Paaboton takas panihapon, ha? Oh, Lula. Sige, bye na. Pauli gyud, ha? Bye. Anong giing naman ni Mas Lula ni mo? Magitambalan ta ka. Oh, ito. Gitambalan ko nimo si mga matamis nga hawak. Buing. Lagaw na. Sige na, aron di ka magabian. Okay. Nakuha ng kalabats ko mo. Kiso ko sabi. Last na lang. Kara ay lakaw na pa. Basta ka na ko. Sige na, bye na. I love you, Em. Very much. Love you too, Mike. Amping, ha? Si Dudong Michael ni ni uli ra sab dayon. Ay, salamat. Madam Ubita! Niyan ang apo mo, madam! Nagpatring? Ay, hala, kasayag lagi tsura ni mo rundang. Ganina, wala gyud ko nimo tubagad yung nangutana ko nimo. Wa tingali ko kadungog nang. Ay, nga gutang wala. Nitan-aw ka man gani nako. Wala ka kagayo tingog-tingog na may lakaw. Sorry kay nang. Ako karon nitingog na ko. Si Lula. Tuwas taas. Giingnan ko na to nga, niya ka na? Nauli ka na? Ambot o nakadungog basab ka. Ay sak alamang. Sorry la. Amin ko eh. Kaluyan ka sa Diyos. Dito ra di ka silang Emily. Kuno wala lagi ka pahibaw na kung asa ka. Unya, unsa man apo, nagkasulti gyud mo. Ola. Pero wa ko niya padayon na. Di alam magsultis tugaran. Madlok man siyang magmatay ang mama. Ngadong nagdaman di kag backpack. Nagdapa kag t-shirt nimo. Ngado man. Magipanlakaw unta kong Emily. Ug nisugot pa. Unsa, ayaw pagbinu ang apo. Ayaw agdahan ni ana si Emily nga manglakaw mo. Saman magtaban ang imong ipasabot. Di na maayo dong uy. Maluoy tas iyang inahan. Maayo ba yung tao sinuring? Mawa ang iyang respeto nato. Labi na gyud diha nimo kun mao nay buhaton mo. Dili na, Lula. May na nga mo parang sulti, okay na. O mubalik akong suod sa klase. Uy, wa ka na musud sa klase nimo di ay Michael? Pinakaadlaw na lang. Pero karon mo eskwela na ko. Aron mo human na gyud mi si Emily. Sorry, Lula. Unsa gud di ay, ug wa ka musulti ini walang ko'y kalibutan. Dong, Michael, ayaw pagbinuang. Maayo na lang na. Nga makahuman gud kas imong pag-eskwela. May kani kay wa mahibaw ang inahan mo ni anak. Kaya nga naman nila. Ug mahibaw siya. Magpagkabana ba siya na ako? Concerned ba siya? Dili ingon ni anak si mama. Michael, apo, kita nalay mo sabot kang mama mo. Nahibaw ka na sa hinungdan nga nung naingon siya ni Ana. Abi mo, apo, may kausaban baya ro ng imong inahan. Kay ganina lang, una siya malakaw, kay musuroy ko no siya, nang hindik pag-ayaw. Og misamot siya kagwapa. Nagsulob og fitting nga pants, og nag-t-shirt og pink.
Milutaw gid ang iyang kamistisa apo. Ug labaw sa tanan, mipahiyom siya nako. Maayo kag tinagdan. Nalipay ko. Murag nausab na si Estela. Ay, mo gid nay kanunay kung giampo, Michael. Ug mo na tingali na tubag sa kong mga pag-ampo nga makadawat ra siya sa mga panghitabo sa iyang kinabuhi. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!